Ako si Erlinda Vaquero, nagpuyo sa 80, 81, 81 Bansalan, Davao del Sur. Ang akong edad, 59. Ang akong bana si Melodio Vaquero. Ang akong anak, unom ka buok, upat ang lalaki, duha ang babae. Nagsapot mi sa akong bana nga mangita mi og area nga among katamnan og gulay kay dili man maigo ang iyang pangita kay mangudak raman siya nya dili man mi kapaeskwela. Mao to nga nangita siya og area. Kaluoy sa Ginoo, nakakita siya og area dinhi ra gyapon sa among barangay. Among giabangan ug didto mi nagsugod sa among panginabuhi. Nagtanom mi og gulay. Ako mga anak, gitudloan nako sila unsaon pagtanom sa gulay, pag-atiman ug pagpamaligya. Pagdagan sa panahon, na graduate sila sa elementary hantod ning high school. Na nihangyo sila nga mangeskwela og college. Karon niana ko sa ilaha og moeskwela mo og college kanang magtarong jud mo kay lisod baya ang college unya pobre kaayo ta. Pag second year college na nila, didto mao to'y pinakalisod nga makanang magpirmi kong maghila kay nihangyo ko sa akong anak nga isa lang sa paeskwelahon niya kay dili man jud siya mosugot kay lami na daw kayong eskwela. Pag uli nila ikag Davao, tinga na sila nga yelo na daw among gikaon. Kay tig 19 ra man kilo aning bugasaw niya. Katong mais nga puti, tag 20 man kapin, di na gid makaya. Okay ra sa amo wag ingat kung gipangkaon. Nag-abot jud ang time nga nagkalibanga jud mi tanan. Naglibang jud mi og pugo. Wala jud mi mga kwarta. Saon man ni uy, wa man tay kwarta ah. Maghila ko kanang mo-text na gud sila, magbakwas na lang ko daan. Kay inig text kabuhi na akong motukar kay wa na kwarta na jud ni. Nya asa man ko kwarta? Padad-an na nako sa bugas o kanang gulay nga. Para og wala sila kwarta magisa ko kana bitang uyap. Kinahanglan jud ay nga na-realize jud nako nga kinahanglan jud ka nga mulahutay, magampo ka pirmi bisan og mahiubos ka sa imong mga kauban sa balay, kanang kinahanglan jud nga pirmi lang jud paubos. Ing ana ang akong naagian ba nga akong mga anak, akong amaman ug kanang naa sila mga problema kanang pang istoryahon. Pagdagan sa panahon, naining suri diri sa among barangay kanang nagsensus ba nga nangutana bahin sa among panginabuhi. Na ako'y college nga duha ka buok, nga na ako'y high school, na po ko'y elementary. Ana siya nga sige lang ma'am kay basin dai naay grasya nga moabot. Ana po ko nga salamat sa Ginoo ug naa may gali grasya. 2010 nang graduate ang akong mga anak, marine engineer o PSFT. Gwapo unta nga kana bitaw ning graduate, malipay ta, pero manguan lang gihapon problema kay ini adto sa Manila ang ilang allowance niya. Dugay pa jud makasakay. Nga mao to nga naningkamot nga makahatag nila sa matag semana nilang allowance. 2011 gipatawag mi sa barangay kay naa day tuyo. Pag-abot na mo didto sa barangay, na ang ilang ingon na appeal daw mi sa office. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga naka-avail mi sa ilahang programa sa gobyerno nga maayo day kaayo ang ilang programa kay matag FDS naay daghan nga mo kuan ba mo lecture lain-lain nga sektor bahin sa panginabuhi, espiritual ug labi na gyud sa naay livelihood nga naa pa jud cash assistance. Salamat jud ko sa Ginoo nga naa jud kalambuan ang among pamilya nga gi-apply man pud nako tong ipang lecture ba sa among panginabuhi. Mao to nga naglambo jud hangtod naka-appeal ko sa katong sa among livelihood nga sa chicken manok. Ningdaghan jud akong manok adto, nakabaligya ko nya makahatag pa jud kog balon nila. Nya mao to kay sila ra may moari diri mopalit. Mao to nga pasalamat ko sa gobyerno sa ilaha bitawng gipokus gid sila ang mga pobre ba nga kana bitaw gitagaan gyud nila higayon nga muangat bitaw ang mga nagkalisod-lisod. Salamat jud kayo sa kanang naghimo ana nga programa. Nagpasalamat jud og dako. 2017 ning graduate akong duha na pud ka anak, Radtech o PSMT. Mao to nga salamat ko sa Ginoo nga ning graduate sila nga nakalabang. 2019 ning graduate na pud akong isa nga babae. Kanang financial management SBA. Salamat jud dako sa Ginoo nga naay mga tawo nga ningtabang sa mga pobre, labi na ang kanang sa programa sa 4Ps. Dako kay nagkatabang sa amoa ba. Pantawid Pamilya Program, nakatawid jud intawon. Salamat sa Ginoo nya. Karon ako pong giawhag ang katong mga uban unta nga iato lang i-apply sa atong pamilya kanang upat bitaw ka aim nga mapugihon, kanang mapuon ug kana bitaw mapabusanon, mapasayloon bitaw ka nya kanang mulahutay jud ba. Siguro ang kalampusan di gyud pa magdugay, 100% milampos.